sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman usa tumanong ka ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpada sigun kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuad siya dito sa kalangitan naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunong lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunong lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaunong lalinon ang nagtuman kuhaunong lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itasan sa mga langit. Ginoong Dios niining taknaa sa gihapon kami nagapasalamat kanimo og dako nga sa gihapon bisan pa sa mga dagko nga mga panghitabo sa kalibutan apan ang imong pulong nahimong gawas nun nga ikasugid sa bisan asang dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa mahimo nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Salamat nga imong patalinghugan tubagon nimo ang among mga pagampo ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyo nga makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ni nga tanawon. Okay, Sir John, maayong udto diin ka naman di ay nga wa naman pud may makabati sa imo sa radyo.
duha naman ka gabi dili namo ka mabati. Okay. Gana na ang surig yun kaayo. Kini manggod ang atong trabaho. Mura ni ba og matawag nato og jack of all trade. Kay may panahon nga kinahanglanon ta dinhis kahanginan sa pagpasabot sa pulong sa Dios. Naa say panahon pod nga kinahanglanon ta nga naay mamatay. Unya kay nanginahanglan ang barangay bituon kay may official barangay official before nga namatay. Unya gusto pod gyud sa kapitan, no, nga ang atong presensya tua. So Saturday evening and Sunday mga alauna lubong. Kaganina lang gid pug kong buntag na uli og unya wa gani ko kalingkod sa balay. Igo ragyod po in town ko nga nakakita sa akong pamilya. Unya wa ko kalingkod sa balay na nanghid pug ko nga mudaga na po diri sa Bugo kay doon na po'y inunta nag-agaw buhay nga nanginhanglan naa sa hospital. O gunya human pod sa usa dihas o pagani mahuman nananghid na sad ko nga mudagan hasag ko kumbado bagay kay alauna sa hapon dunay patay nga serbisyuhan. So nahuman gid mi mga alas halos na mag alas 4 dagan na pod ko dinhis Bugo ani sa radyo. Unya gisungog-sungog mis ulan naglingkod ko ron diri. Puwerte gyung basaa gid nako. Unya ni samot ginig katugnaw ron kay irkon bugnaw kay diri sulod sa DYCM. Human nato ron diri sa atong programa sa radyo mudaga na punta nga dos lungsod sa Medellin kay naa na say patay nga serbisyuhan. I don't know kung saan na po kung orasa ron maabot sa balay. So ingon ani nga mga sitwasyon na og kahimtang mao nang usahay mawala ta dinhi sa atong programa sa kahanginan. But we praise to the Lord nga bisan og wa ta pero magpabilin kay ni Amas Brother Libby sad. Okay, to paning basahon okay. Kinsa manang kauban nila ni Sir Libby, Sir John ug ni Sir Isaw nga naa may kauban nilang usa. Kinsa to inyong nakauban dire, Brother Libby? May text nga kinsa man kuno nang nakauban ninyo. Kinsa to gani ang nakakuan niyo ng Domingos buntag? Hellboy na mo itong apelido pa John Palawan. Sa tagap. How come nga nakuan po to siya dire na? Ning aring kuyog mo to ni John Michael 5. Ay, si Z. May namatay man po niyang sa to. Iksokon ba ka to ni Les Medellin? Na murag mauna ron ang akong serbisyuhan. Murag mauna ron ang akong serbisyuhan. So si Brother John Michael ito gipasabot ani nga tiksa nga kinsa man na sir kauban lang Sir Libby og ni Sir Isaw. Okay, si John Michael 5 ito ang ilang kuan ilahang abot ipasabot sa ilang pangutana. Okay, last text nga akong basahon ni Gala. Sir, pangutana ni. So, ilisan ta ni. Kaya naamtay pangutana nga gipahibalo ng daan. Okay. Ito ning tanaw ni. Kuya John, salamat gyud in town sa imong pag-ari sa amo nga lugar nga nakakita na pud minimo og unya na ni arigid ka bisan sa kalayo. Okay, salamat po sa inyong invitasyon. Kidi magudta makaanha ng dapita o lugar kung wa kita kinahanglan na. Salamat po kayo sa inyo dinha, no? Thank you so much sa kuha ni Barangay Captain Makoy Hilbuy na. Uban sa iyang mga konsihal o sa iyang mga tanod and all the people of Kinatarkan Island. Well, higala si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili dinhi ang ato ang kuan ang ato ang monitor aron kay batag diining dapita o lugar nga ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan mga pinalangga nga mga viewers sa
bisan diin nga dapit no dinis Pilipinas o sa ubang nasod sa kalibutan. Karong gabi na sa lain nga edisyon sa tulumanon sa Jesus Our Hope, gina-invite na pud mo na mo higala sa pagpakig-uban karong gabi na pag-participate o kung naaman pananglitan mo importanteng mga messages mahimong inyong ipadangat na dinhi aron sad mapadangat nato ngadto sa inyong mga friend mga higala. Sabi na mga birthday greetings or mga accomplishment ba or unsa pa diha at una nga dawato dinhi o naamoy pananglitay mga pangutana labi na sa mga nahisgutan sa labay nga mga broadcast nga gusto mo clarification labi na kay ni masabte mahimong inyong paluapon higala aron atong matagaan og insakto pagyud nga klaro nga pagpasabot mahitungod sa pulong sa Ginoo. Okay, atong gipahinumduman sad ang atong tanan nga mga viewers, mga followers, palihog no atong i-follow kanunay aron ma-updated ta kanunay sa ato nga program dinhi sa radio. O niya palihog pod atong i-share mga higala nga tustong mga friend para nga ma-bless pod ang atong mga friend pinaagi sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, di ta magdugay higala ato ning basahon kining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ni si Judy Kaubat Dukalang. Niya ay mga heart nga gisend dinhi. Niya say mensahe. Good evening sir, watching from San Ploto Ono. Kuani dito ni sa dapita dia sa adire sa Leyte no. Niya po si Brother Edwin Notarte. Mayong gabi diha mga brother og sa tanang naminaw watching from Ormoc City. Okay, salamat kaayo no. Sa Ormoc City naminaw sila karon sa ato nga programa. Okay, ato paginintanaw ning uban nga mga messages ini. Okay, ato ning atlantawon mahigala. Okay. Ni si Ronilo, Brother Ronilo Itang. Good evening. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa tanang kaigsunan. Makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So mayong gabi diha Brother Ronilo og ang Dios magpanalangin kanunay kanimo. Niya pod si Roldan Bartolata. Asay tulo ka kamot nga ato nakita nga nag-action nag-pray. So thank you kayo Brother Roldan Bartolata. Anya ato pong nakita din si Rons Baring. Good evening. Good evening ninyo bro. Always Jude Minaw sa inyong program. Si Tiago Paduga. Niya po si Cheryl Malinaw og si Kubi Monterola og Pasita Sumayang. So salamat kaayo no sa mga nagsunod o naminaw sa ato nga programa karong gabi una. Niya po si Brother Ronaldo Bragat. Maayong gabi sa tanan og sa inyong duha mga Brother Libby o Brother John. Okay, salamat po kayo Brother Ronaldo Bragat sa imong pakiuban karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning dalikatan pagtanaw higala ang pikas nga screen. Ato ning pananaw ng atong makahigalaan nga nag-love sa ato nga program. Diin nag-send sila mga heart. O niya, ang uban pod nag-like sa atong programa. Artas nag-love niya si Brother Ronilo Itang. Nakita po nato si Brother Jave, Ronaldo Bragat, niya si Aurelia Villafuente. Ang misis mo siguro ni Brother Roger de la Puente. Villafuente. Niya po si Larry G.R. Punay, Edwin Notarte, si Kiana Faith Etang,
o niya po si Ruiz Eileen. Okay, ato po nakita si Brother Eljon Tonyakaw Nidja, niya si Brother Rufino Moreno og si Rons Baring. Mao ni pipila na to ka mga pinalangga nga makagilaan nga nag-like og nag-heart sa ato nga program. So thank you kaayo. O niya makagilaan, pwede pa mo makasend og mga mensahe kay ato ning pangbasahon, no? Samtang nagpadayon ta dinhi sa ato nga programa. Balikon ako atong i-share mga kahigalaan ng atong program ato sa atong mga kahigalaan. Salamat sa mga nag-shares karon. Adunay mga 13 shares nining panahon na. So atong i-share na o niya ang i-share na to, mo share pod. So maganam gyud siya og katag ang mensahe pulong sa Ginoo sa bisan diin nga bahin sa kalibutan. Okay, akong ibalik niya pa rin itong basahon ni si Brother Elvis Peritos. Mayong gabi ninyo, Brad John, Brad Lib. Padayon ta sa pagsabwag sa binhi sa kinabuhi. Amen. Okay, padayon kita, Brother Elvis. Hapit na gid ang katapusan, Brother Elvis, nga dili na gid na makasulti sa kamatuoran. Muna karon nasulti pa man. Salamat nga. Naatay hunahuna anang handuma padayon gyud ta. Mentras gihatagan pa ta sa Ginoo higayon sa pagsultis kamatuoran, muna atong pahimuslan ang panahon. Aniya, mintras pod magamit pa nato ang atong bahandi, atong gamiton sa buhat sa Ginoo. Nga narabay giingon sa balang kasulatan nga ato nang isalibay wa nay kapuslanan. Okay niya si MG Estoy. Good evening, Brad John o Brad Libby. Si Maki Estoy ni sa Bool Church sa Colaba, Biliran. Nagsunod kami sa inyo kada gabi. Salamat. Okay, maayong gabi diya sa Tibok Biliran nga nagsunod sa atong programa, lalo na kay Brother Maki Istoy. Nya kumusta po diha ni Brother Jaime Estrada? Bro, kumusta naman ka? Wa na gyud ko maka-receive og text gikan nimo. Wa gyud ko makabalhin o mag-ilis og laing number. Miss na gyud kaayo, bro, sa imuhang mga text. Unya, salamat sa imong natabang sa akong kinabuhi tungod kay sa panahon nga inunta na disgrasya ang atong cellphone, usa gyud ka sa nga nitabang sa ko ang makatinil og cellphone. Salamat, Brother Jaime Estrada. Okay, akong ibalik ang panahon mo, Brother John, alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang kaayong salamat, Brother Libby. Well, adto ta mga higala, dugay-dugay na ni nga pangutana apan dili ni kay bag-o pa nga pangutana. Since pa ni dito sa AM pa, o niya, niabot na lang tag FM for how many times nga kini siya gipangutana, pero sa gihapon panahon na nga ato ning ma-refresh aron ang mga nakabati kaniadto sa dugay taas na nga panahon mahinumdum sila kay naa maghapoy nangutana niini. Ato ning kuan ato ning tan-aw ni maayong hapon, Brad John. Si Nimrod ni sa Purok Obi. Sa panahon ni Kristo ang gitudlo niya nga kasuguan nga sundon sa tao duha na lang, gugma sa Dios o gugma sa tao. Ang inyo gitudlo na pulo, mipalapbaw mo kang Kristo. Okay, daghang kaayong salamat, Brother Nimrod, no? Akong balikan og basa. Maayong hapon, Brad John. Si Nimrod ni Purok Obi. Sa panahon ni Kristo ang gitudlo niya nga kasuguan nga sundon sa tao duha na lang, gugma sa Dios o gugma sa tao. Ang inyo gitudlo na pulo, mipalabaw mo kang Kristo. Okay, daghang kayong salamat, Brother Nimrod. Pero mahitungod anak Nimrod, musulti lang gyud mis imo, no, uban sa nang naminaw. Kinsa manggod mi nga mo palabaw diha kang Kristo? Si kinsa manggod mi nga among palabuan si Kristo? Wala mi sarang o igo. Apan imo mani nga panghuna-huna nga kami mipalabaw kang Kristo, dili na tinuod. Kay kining among gitudlo dinhis kahanginan, gitudlo man pud ni Kristo.
Kaso nga lang kanang gitawag og love to God and love to man, wa manggod na nimo sabta ug wa sad nimo lahusa pagbasa ang sunod nga mga punto diha. Ni man ni kanang giingon nimong gugma sa Dios o gugma sa tao, yes, tinuod na, gitudlo man na ni Kristo. So ang imong pagsabot nga gugma sa Dios o gugma sa tao, ang pagsabot nimo diha ra og unya ang among gitudlo na pulo matud pa nimo among gipalabuan si Kristo. Wala oy. O niya o. Dinhi sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 34 unya ato ning basahon hangtod ni sa 40 aron makakuha ba kay ang tinuod brother Nimrod dili mo pud kay ikaw ra puy naghuna-huna og nagtinil ni ining doktrina ha, halos man pud tanan ha niya kung basahon na apan sa pagkadungog sa mga parasiyo nga mipahilom napahilom niya ang mga Sadusiyo, sila na nagtapok og usa kanila nga batid sa kasuguan. Tandaan niya brother Nimrod, usa kanila nga batid sa kasuguan may gipangutana kaniya aron pagsulay kaniya. Miingon siya, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Og si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Tanaw ha, ang dako og unang sugo ang paghigugma ngadto sa Dios. So ipadayon nato ni. Og ang ikaduha sulo-sama ra nga mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. O niya, tanawa brother Nimrod, diri lang kakutob sa 39. Wa man nimo basaha ang sunod nga verse, ha? Ang gihisgutan dinhi. Ay mong gikuan ang kinini ang 39 lang, pero ang 40 wala. Naghisgot sa duha ka mga kasuguan, ang gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao. Mao kini ang duha ka mga kasuguan, pero pamati ang 40 ha. Niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Ayaw kalimot ha, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Timan sa duha ka sugo gugma ngadto sa Dios o gugma sa tao, kini siyang sugua dinhi magsukad ang tibuok nga kasuguan. Ako kang tagaan sa napakasimple uyano kayo nga inunta illustration. Halimbawa o ikaw man pareho man tagyod kadaghanan nga dunay napulo ka buok tudlo sa atong kamot. Og unya kining atong duha ka kamot kay duna man ni tag 5 ka tudlo, meaning napulo ni katudlo. Ang usa nako ka kamot akong gisulod sa usa ka bulsa, ang pikas kamot gisulod pod sa usa ka bulsa. Nasulod na pila ka bulsa ang gisudlan sa napulo ka tudlo. Duha. Pero wa na nagpasabot kay duha ra ka bulsa, duha na lang ka buok akong tudlo. Naa gihapon ang napulo katudlo nagpabilin. So mauning gihisgutan sa inimo diri nga niining duha ka mga kasuguan nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Nag-ingon ka nga ang among gitudlo na pulo ni among gipalabuan si Kristo, wala gyud mi nagpalabaw og ang among gitudlo pud na ni Kristo. Pero ato sa ragod ning subayon aron makuha nimo diha sa napulo kasugo, upat ni anak kasugo mao ang gitawag og love to God, ang paghigugma ngadto sa Dios. Og ang unom anak kasugo mao na ang paghigugma ngadto sa tao. So ang napulo kasugo nabahin kana sa duha ka bahin. Mao nga sa pagsulat sa Dios, Exodo 31:18, gisulat niya sa duruha ka papan nga bato. Nganuman ang napulo kasugo nabahin kana sa duha ka bahin. Una nga bahin ang paghigugma ngadto sa Dios,
pangalawa ang paghigugma ngadto sa imong isig katao. Karon niya atong susihon ni diha sa napulo ka sugo, ang unang sugo diha nga dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo, ikaduha niha, alang kanimo dili ka magbuhat og larawan og linilok sa bisan unsang dagway. Unya dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Mao ni ang ikaduhang nga sugo sa napulo ka sugo. Ang giingon nga di ka magbaton og lain nga Dios. Kung imong gihigugma ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios. Kay gihigugma man nimo ang Dios, mo bitaw ng love to God. Unya ang ikaduha, kung gihigugma nimo ang Dios, dili ka magbuhat og mga larawan og linilok ni magyukbo-yukbo, magluhod-luhod sa larawan nga linilok, kay ang yukbuan og ludhan ampuan ang Dios lang. Kung imong gihigugma ang Dios, natural nga kining sugo imo ning sundon. Ikatulong sugo sa napulo ka sugo nga love to God, kanang giingon sa ikatulo nga dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kung imong gihigugma ang Dios, natural dili nimo siya pasipalaan. Mo na ang love to God. Ang ikaupat nga sugo sa love to God diha sa napulo ka sugo maong adlawng igpapahulay. Ayaw kalimot ang gisulti, hinumduman mo ang adlawng igpapahulay aron sa pagbalaan niini sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nan kun imong gihigugma ang Dios tungod kay ang ikapitong adlaw maumana ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios, iya nang adlaw igpapahulay, kay gihigugma mo man ang Dios, natural mo sunod ug mutuman ka sa adlaw igpapahulay. And that is the fourth commandments sa love to God. Unya adto na pudta sa kanang gitawag og love to man, ang gugma ngadto sa tawo. Mao ning ikaduha, mo laging napulo ka sugo na bahin na sa duha ka bahin. Mo bitan nandidto na isulat sa duha ka papan nga bato. Unabahin man ang napulo ka sugo sa duha ka sugo, gugma ngadto sa Dios o gugma sa tao. Gibasa ko na tong gugma ngadto sa Dios, ni ang gugma sa tao, ikaunom nga sugo nagingon, dili ka magpatay. Kung imong gihigugma ang Dios, natural dili gihigugma nimo ang imong isig ka tawo, natural dili nimo patyon. Pero naay mga tao na nagwali ron way makatuma sugo, di na tumanon ng sugo, di sila gid hinoy nagdasig sa mga tao nga mopatay og tao. Unya dagyun dili ka magpatay. Kung gihigugma nimo ang imong isig ka tawo, nganong imo mang patyon? Sunod ang ikapitong sugo nagyon dili ka magpanapaw. Kung imong gihigugma ang imong isig ka tawo, ayaw panapaw. Ayaw siya sa pawi kay di manggid na siya mahimuot o malipay nga imong ismiring huyon ang iyang partner sa kinabuhi. Sunod dili ka mangawat. Kung imong gihigugma ang imong isig ka tawo, ngano man siya nga imong mangkawatan. Unya sunod dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tawo. Meaning nga pasaksihon ka pero kanang tinuod ayaw nang bakak. Kung gihigugma nimo ang imong isig ka tawo, ayaw pagsaksig bakak, kay pinaagi sa imong pagsaksi og bakak madiin, mapriso, mabilanggo siya tungod sa imong pagpamatuod pagsaksi mahitungod anang bakak. Nan gihigugma man imong isig ka tawo, ayaw niya na nga mapahamak siyang magsaksi kag bakak. Ang sunod sa ikanapulo ka sugo, dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig ka tawo. Wa ka did-i ang pagkaibog wa ka did-ing maibog ka. Ang gidili nga imong kaibgan ang asawa sa imong isig ka tawo. So kini siya mao ang gugma ngadto sa imong isig ka tawo. Sa napulo kasugo, upat kasugo ang love to God, unom kasugo ang love to man. Mao man na nga sa imong gihisgutan nga punto nga niining duha ka mga kasuguan nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Naa ang napulo wa na mawala ug wa sad namo palabwi si Kristo.
So ni Brother Nimrod pamatiin ni Brother Nimrod kung si Kristo ba'y wala siya nagtudlo sa among gitudlo may tungod anang napulo kasugo. Napakasimple ra gyud kung imong susihon ang Biblia. O pamatii dinhi sa The Living Bible Translation, mao ni ang giingon o sumala sa Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 hanggang 21, mao ni ang gisulti o Luke 18 chapter 18 verse 18 to 21, mao ni ang gihisgutan Brother Nimrod uban sa tanang naminaw karon sa atong programa. Okay, ako ning basahon ha. Luke chapter 18 verse 18 to 21 niya o. Once of a Jewish religious leader, ako lang ning i-translate ha kay naa may mga bata god nga naminaw. Usa sa mga pangulo sa relihiyon, nag-ingon din ask him this question. Nangutana kaniya mahitungod ni ining pangutana ha. God, sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? This is a very clear and very important question nga dapat ninyong tagaan og pansin. Nag-ingon siya, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Nag-ingon siya dinhi sa Ginoong Hesus, do you realize what you are saying when you call me God? Imo bang gipamalandong sa imong pag-ingon kanako ug pagtawag kanako og maayo? Tanawa ang gisultis maayong magtutulo maayo. Jesus asked him. Unay pangutana ni Ginoong Hesus. Nag-ingon dinhi, only God is truly good and no one else. Mao na nga bisag unsa pay propisyon, bisag unsa pay posisyon nga imong naangkon ning kalibutan na, ug unsa-unsa ka pa ayaw gid paghuna-huna nga maayo ka na o mas maayo ka pa sa imong isigkatawo. Kay nganuman ang gitudlo sa maayong magtutudlo nga si Kristo nagingon, only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nagyilain. Huna-huna ka na. Then ipadayon na tog basa nagingon, but as to your question, apan may tungod sa imong pangutana, ingon si Hesus, you know what the 10 commandments say. Nahibalo ka og unsay giingon sa napulo ka sugo. Busa kung nagtudlo man gyud mi ni anang napulo ka sugo nga sundon og tumanon na sa tao, dili tungod kay among palabuhan si Kristo, kay gitudlo man pud na ni Kristo, kay kining programaha nga inyong gipamatian Bible-based man Ayaw mo paghuna-huna nga gipalabuan namo si Kristo. Ang love to God and love to man nga balaod o sugo nagsukad diha kanang napulo ka sugo. Unya nag-ingon si Ginoong Hesus, you know what the 10 commandments say? Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Nag-ingon siya dinhi, don't commit adultery, dili ka manapaw. Busa kung duna na ganay mga tao nga magwali nga dili nasundon kay mugawas na tas kasuguan, unya nag-ingon dinhi, don't commit adultery, bantayin ninyo ng inyong mga bana nga gwapo, kanang inyong mga asawa nga gwapa, kay tingali unya ung maduulan na sa mga tao nga nagtudlo nga wa na ang mga sugos na pulo ka sugo, kay di na tumanon kay way makatuman. Delikado na ang inyong asawa nga ismiring huyon ka na in town sa mga tao nga wa na nang napulo kasugo sa ilang doktrina. Sunod naging din don't murder. Mao na hinungdan nga daghang manapaw, daghang mopatay, kay na ay mga taong nagtudlo nga mubiya na ta, mugawas na ta sa kasuguan. Pero si Kristo nagtudlo, maupod na among gitudlo. Unya nagingon din don't steal, dili ka mangawat. Mobitaw na nga ang mga tindahan karon, na ay mga roll up, kay aron gyud safety ang ilang mga paninda nga dili kawaton. Kay nga numang na ay mga kawatan,
kay naay mga taong di na mutuman sa mga sugos na pulo ka sugo ug naay mga tawo nga nagtudlo nga di na tumanon ang napulo ka sugo. But remember, Jesus Christ nagingon, namatod pa, don't steal, dili ka mangawat. Nya, don't lie, di ka magsaksig bakak. Mao na nga kining mga bakakon magsigil lang gyud pamakak nga di na sundon ang napulo ka sugo. Sunod dinhi, honor your parents. Tahura ang imong mga ginikanan. Muna sa atong panahunan karon nagdaghan ang mga anak nga mga walay tahod sa ginikanan ug walay mga batasan sila tarong pamatasan silang ginikanan tungod ni sa mga tawo nga nagtudlo nga wa na nang napulo ka sugo, mubulag na gyud ta sa kasuguan. Pero gitudlo ba yan na ni Kristo, honor your parents. Unya gisundan dinhi, and so on, og uban pa. Nawa ha? Unya, Dinis 21, nagingon, the man replied, mitubag ang maong tao, nangin siya, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gibantayan kanang mga sugua, sukad pagyod sa ako nga pagkabata. Unya mo ingon mo way nakatuman nga matud pa niya kanang tanan ako naman ang gibantayan. Maunay hinungdan mga kaigsunan nga bisan tuod og nangalagad mos Ginoo, nagsimba mos Ginoo, nagila mos Ginoo, nagpabilin ra gihapon mo nga sulusama sa mga taong wa magampo og magsimba diha sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo tungod sa inyong pagkawalay gusto pagsunod sa kasuguan sa Dios. Nga naman, tungod kay ang mga taong wa magsunod sa suguan, wa manay kamaturan, bakakon man na. Nang Juan 2:4 nagingon, siya nga magingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Timan nga daghan rong mga tao nga wa magtudlo sa kasuguan nga sundon ug tumanon pa, mga tao kanang mga bakakon ug walay kamatuoran sigon sa gisulti sa Biblia. Karon ay bakakon man iya ba na sa Dios? Sumala sa 8:44 gikan sa yawa kay ang yawa mo'y amahan sa bakak, meaning nga siya ang pinuno sa pagsupak sa kasuguan, ang iyang mga anak supak pod. Unya walay kamatuoran, walay Kristo. Nganong bakakon wa magsunod sa kasuguan? Nganong walay kamatuoran? Kay wa magsunod sa kasuguan. Kinsa man ang kamatuoran? Juan 14:6, si Kristo. Munang kini sila, makita nimong Dios nun, pero kini sila mga Christian without Christ. Kay si Kristo nagsunod sa kasuguan. Sumala sa gisgutan sa Mateo 5:17 ug 18, matud pa ni Kristo nga ayaw kamo pagunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Si Kristo mituman Ang mangubang karon nagpatuong insakto ilang gisulti giwali, wala na. Ang gisulti ni Kristo sa 18, nagsulti sa 18, ug sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Niya pang langit ug niya pang yuta ipatuman gyud ang kasuguan sa Dios, pero ang mga bakakon nga mga magwawali mubiya nata sa kasuguan, dili nata magsunod ana, di nata magpasakop ana. Hinumdumi ninyo mga kaigsunan nga ang inyong gipatalinghugan karon lunsay nga kamatuoran ug dili pagani mo mutuo sa tinuod ug kamatuoran adto na mo mutuo didto sa bakak. Si Apostol Pablo nagsulti siya sa Timoteo 6:14, nag-ingon siya, busa mga igsoon ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Si San Pablo nagtugon siya nga bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti siya samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Ang gitudlo sa mga apostoles ug ang gitudlo ni Kristo mausab ang gitudlo niining programaha nga inyong ginapamatian
og ang gisulti sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang inyong gipatalinghugan karon pulong sa Dios, busa na minaw og nagpatalinghug mo sa kamatuoran. Nagingon ang Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Remember, og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Dawatan higala kining pulunga nga imong gipamatian karon kay kamaturan ni matud pa arang makaluwa sa inyong mga kalag. Pero dunay mga tao mangyod nga gusto lang mamati, gustong maminaw, ganahan lang maminaw, pero way tuyo pagsunod. Ang giingon sa Santiago 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Busa kun igo ra kang namati, di ka mosunod aw imong gilimbungan ang imong kaugalingon. Unya ang gisulti sa Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala imo nang nadungog, imo nang napatalinghugan ang pulong sa Dios, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Tungod niini nangutana si Kristo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo, sumala sa Lucas 6:46. Munang kamo dihang mga magtutudlo nga wa na magsunod sa kasuguan kay di na pa to magkasuguan, tubaga si Kristo nganuman nga inyo nagsige mog tawag og Ginoo, di mo magtumas gisugo ni Kristo. Ang napulo kasugo gisugo ba ni Kristo nga tumanon? Yes, bag-o lang na akong gibasa eh. You know what the 10 commandments say. Mga kaigsunan, dalaygon ang Dios sa walay katapusan, mabuhay ka nga imong kapatalinghugan ang pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot og pagpamatuod sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga hunahuna og mga salabutan. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, moadto ta mga higalas pagbasa nini nga mga nahidugang nga mga comments, no, mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, niya si Brother Rufino Moreno, niya sad si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo, Kuya John o Kuya Libby. Naminaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa, Kuya. God bless sa tanan. Niya pod si May Molina Gikuli. Good evening, watching from Hell, Saudi Arabia. So good evening, Ma'am May Molina Gikuli. Dan share na gyud ma'am. At kanya pod si Brother Jerry na Ilon. Nagpuyo po ni sa Nailon, Bugos City, Cebu. Mayong gabi ninyo diha, Brother John, Brother Libby, o Brother Isaw. God bless us all, is day around the world. God bless to all viewers, o God bless sa tanang mga tigpaminaw. At kanya po si Joselito Minorca Muniset. Mayong gabi, Brother John, naminaw mi sa kanunay sa inyong programa, Brad, diri sa Villanueva Church sa Kalubian, Liti. Yes, maayong gabi is tanan taga Villanueva, nakabisita ta diha sa ilang church. Salamat sa inyo hagyong maabi-abihon og mga pagkamahigalaon sa akong pag-anha diha. Wa pa hinuntoy pandemic, pero salamat gyud kayo sa taga Villanueva Church. Niya si Brother Joselito Muniset ni Brad sa Villanueva Church, Kalubian, Leyte. Okay niya po si Rons Baring. Bro, ingon si Pasita og si Los. Tagsa na lang makatuman karon sa Napulo, Kasugo. Kana, mo na usa sa mga biktima pod sa mga tao nga nagtudlo. Tagsa na lang makatuman. Pero nagay makatuman. Gawas pa. Kani manggod, bunga na lang gud na sa ilang alibay tungod sa ilang pagsabot, tungod sa ilang doktrina nga gigunitan. Pero susiha gud ninyo nang Napulo, Kasugo. Gikan sa Plimiro ngadto sa ikanapo, tan-awa ninyo og asay lisod ana nga tumanon. Gibasa ko man to ganinang napo. Tanawa nyo og asay lisod niya, i-text dire nga kini ni ang
suguan mo ni di matuman kay ang nagtuman ra ba sa siya mo niya lapas usa lapas na mas tanan. La sige, turdo ka nang basahan nyo nang napulo kasugo niya sulti imig asa diha sa napulo kasugo ang dili og lisod tumanon og dili matuman. Okay? Kini po si Chel Notario Aragon apan sa pagkadungog sa mga parasyon na pahilom niya ang sadusyo na nagtigom sila pagtingob ug usa kanila nga batid sa balod ng utana sa usa ka pangutanas pagtintal kaniya ug usa kanila ang batid sa balaod magtutudlo unsa ang dakong sugo sa kasuguan si Sos mingon kaniya. Higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, o sa bugos mong huna-huna. Okay. Sa bugos mong asa na to? Okay, itong i-continue to og basa. Yung kalitra man to og dagan. Kalit og piyok. Kalitra og dagan mahigala. E ngani magtutudlo unsa ang dakong sugos kasuguan si Jesus mingon kaniya higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mo kasing-kasing sa bugos mo galag sa bugos mo nahuna kini mao ang nahauna og dakong sugo og ang ikaduha sama niini higugmaon mo ang imong isikataw ingon sa imong kaugalingon dinhi ining duha kasugo nagagikan ang tanang kasuguan og ang manalagna sumala ning Mateo 23:34-40, Mateo 19:17 hanggang 19 og Marcos 10:17-19, Lucas 18:18 og 20. Kaniya pod si Brother or Sir Lumer Makipig. Good evening, Brother John o Brother Libby. God bless. So, mayong gabi ni mo, sir. Uban siya mong family. Salamat in town, sir. Nakatunga, nagidgas atong programa, sir. Bisita sa Midiri, sir. Kay malipay may makakita sa inyo, sir. Kay long time no see. Na niya po si Kiana Faith Itang. Salamat sa Ginoo. Grabe katinaw pagpasabot. Niya po. Patanon pa baya ni si Kiana Faith. Ang Kiana background, Faith, ani, kung ani siya born again. Unya, the only flower among the thorns kay siya ray kung Adventistas lang pamilya batanon pa ni buutan kining bata brother Lebe nagkahibaw jud ko ani kay kaila magyud ko na dahil na padayon sa imong pagtuog pagpangalagad sa Ginoo ayaw pagbutang og tao nga imong tan-awon nga mo'y makapukan sa imong pagtuo padayon gyud kay ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Okay, niasad si Henry Mindaros, mayong gabi sa tanan nga naminaw karon labinas ng utana kung ang Dios nagtudlo sa pagsunod sa napulo ka mga sugo sa Dios, pero ang yawa nagtudlo pod nga di sundon ang mga sugos Ginoo. Kamo na lay magpili kung kinsa inyong sundon, ang Ginoo ba or ang yawa. Salamat. Okay, salamat kaayo brother Mindaros, no? Salamat kaayo sa imong tampo. Okay, ni ay mga kaigalaan nato nga nahidugang nga naglaw. Ato nakita din si Kiana Faith Itang, Edwin Notarte, Lowell Nodalo Estrera, o niya ni apod si Brother Jerry Nailon, niya Sir Lumer Makipig, si Joan Mingo Gulemas, niya ato ning tanawon mga nag-like ni apod si Sir El Nadia, ni apod si Celoy Del Tam, ni Jibni Jeris Malati ug si Rons Baring. Okay, mato tahigalas paghatag og dugang tubag. Ang gingon niya sa iyang pangutana nga gipalabuan nato si Kristo, Brother John. Kay si ang Kristo gitudlo ni man. Kristo duha na lang kakasuguan nga sundon sa tao, love to God and love to man. Kamo napulo inyong gipalabuan si Kristo. Ang nangutana ani si Brother Nimrod. Okay, salamat kaayo Brad, no? Ang imong una-una gipalabuan namo si Kristo kay si Kristo duha ra kasugo. Anya kami diri nagtudlo og napo kasugo. Betong tanawon ko no. Og si Kristo wa ba magtudlo og napo kasugo? Ako basaw na sa Lucas 18 versikulo 18 og versikulo 20 niya. Paminawag yung ayo.
Ngayon yan 18:20. Ingon ni sa The Living Bible na ko ni basahon. Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Ang hubad sabi na siya, mauni nga, usa ka relihiyosong pangulo nangutana kaniya, niini nga pangutana, maayong magtutudlo, unsay akong buhaton aron ko makaadto sa langit? What shall I do to get to heaven? Unsa may tubag ni Ginisos? Ato tanaw na, gaingon din sa versikulo 20, "But as to your question, you know what the Ten Commandments say." Ang hubad, apan mahitungod sa imong gipangutana, nahibaw ka na. Og unsay gisultis na po kasugo. Sa ato pa, ang tao nga gusto matug langit, kinahanglan mahibaw siya na po kasugo og aron siya makatuman ni ana. Niya gayon si Kristo na ingon siya din, hatag siya samples na po kasugo. Don't commit adultery. Ayaw paw na paw. Don't murder, ayaw pagpatay. Don't steal, ayaw pangawat. Don't lie, ayaw pamakak. O niya, honor your parents, tahoron mong ginikanan, og uban pa, and so on. Nagtudlo si Kristo og Ten Commandments, nagtudlo higala. So, maastong nabasa. So, wala mo na palaboy. Kakuyo mo na nagpalabuan. O niya, nagtudlo po si Kristo og duha ka mga dagkong sugo. Okay, tanaw na to. Kung nagkasumpake ba ni ang napuo kasugo nga gitudlo ni Kristo og ang duha ka dagkong sugo. Nagkasumpake ni wala. Niya to tanaw na. Kay unahunas uban nga wa na kami nagbutbuot magtudlo nga napuo kasugo tumanon si Kristo duha ra niya amo napuo dili atong gibasa nga si Kristo nagtudlo nga og napulo kasugo. Gitudlo niya. Kanin duha ka sugo, gitudlo po ni Kristo. Gitudlo po niya. Niya, nagtudlo po mi dinhi. Nagtudlo sa mi kay gitudlo po na ni Kristo. Wa na mo palaboy si Kristo. Kay narabay yung Biblia ang magdugang, dugangan ng hampak, ang mag-iban, tangtangon ang bahin dito sa langit. Dini sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 37 magsugod, ngadto sa versikulo 40. Usa gini ka batid sa balaod ka na bang ingnon talang nga abogado, no? Aning parisog eskriba, mga dagko ning hutong sa katilingban sa mga Hudiyo, mga magbabalaod ni sila. Pero nining panahon na pangutanan las Giniusos, kung sugdo nimo sa 34 nagsulti ni ang Parisiyo og mga Sadusyo. Misulay pagpangutana kaniya kay gusto lang bikton atong Ginoo. Ang pangutana sa versikulo 36 magtutudlo unsa ang dakong sugos kasuguan. Unsa kuno ang dako nga sugo sa mga kasuguan. 37. Og si Jesus mayon kani higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo mo nibiron ha. Higugmaon ang Dios sa tibuok natong kinabuhi. Ikaduha, ingon dinhi, ang ikaduha sulusama ra nga mao kini higugmaon nimo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Sa ato pa duha ka dagkong sugo, ang una paghigugma sa Dios, ang ikaduha paghigugma ngadto sa atong silingan or sa atong isigatawo. Nya dayon ang bersikulo 40, gaingon dinhi, ang 39 40. Og ang ingon ni ang bersikulo 40, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga mga kasuguan og ang mga propeta. Sa ato pa ang duha ka dagkong sugo diha nagsukad ang mga kasuguan, ang napuo kasugo higala. Munay nahimong punuan ba sa napulo kasugo? Ingon talang nahimong container sa napulo kasugo. Sudlanan ba ang napuo kasugo gisulod sa duha ka container ngang usa paghigugma sa Dios, ang isa paghigugma sa katao. Ingon si Kristo niing duha ka sugo, duha ka dagkong sugo, mao ni gisukaran sa mga kasuguan o sa napulo kasugo. Nga naman
Kini na po kasugo, naghisgot ba dianig paghigugma sa Dios? Paghigugma si katao? O naghisgot. Ang unang upat kasugo higala, na sentro ka na ngadtos paghigugma sa Dios. Number 1, di ka magbatog Dios. Og nagbaton ka Dios, wa ka nahigugma niya. Ikaduha, dili ka magsimba sa mga ribulto, mga Dios. Kung nagsimba ka, nagpasabot nga wa na ka naghigugma sa matuod nga Dios. Ikatulo, dili pasipalahan ang ngalan sa imong Dios. Kung imong gipasipada ng Ginoo yaga-yaga ni gala, dili ta tinuod na higugma ngadto sa Dios. Ikaapat, ingon ang Ginoo, bantayan ang adlaw nga igpapahulay kung ako nang gisupak nagpasabot nga wa ko or dili ko tinuod na higugma niya. Unya ang rest ni ana paghigugma si katao, naingon si Kristo nga diha nagsukad ang mga kasuguan, natingob ang mga kasuguan. So wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuson ng ato nga tulumanon ni ang atong temson. Mga higala magampo kita dalang panan ug makagagahom namo nga Dios na ka sa tronos kita sa langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.